Sige. Dede. Guys, padakon ko Star Fest kay himo na kong Star Wax. O niya, ako pagitao no asa ang bakbaani. Ako abiraman luwag ngayon. Ay, dili naman ko makita. Layo manggod. Ano yung makita? Sige. Sige, sige. So, mauna siya. O niya, Ano ang material sa Star Wax? Star Wax isa. Star Fest pa na siya. Niya himo na to Star Wax. Ay sa ha, makita ko lain. Na diri os akong natumban. Ah. Ha? Bato siya pa. No? Iya, tuloy itong pala eh. Unsa ka na iyang gipang-ukay, gipangita. Wa na apil eh. Siya, Apil pa unsa na man siya. siya. So, Ah, nanay tunog. galihok siya. Asa mang baani? Asa mang baani kaya to pagita og baani. Laka. Silalo. Sa ilalim ng baba. Bama. Kini mo ni baba. Sa Edgar. Oh, Edgar. Lahi pa ni sila baba. Kini mo na siya baba. Kubahon sa Kalubihit tubahon. So buhi ni buhi. Ay, itong labay naman ah. Ay, dito na, balik na sa pikas. Ayaw dira ra. Kay Naman. parang pagitaon mo mong baba na. Dito. Diyan sa imo ibalik. Mana? Yan din. Yan, isa maligo ka. Tara, tara. Oh, dali. Sakay siya. Na. Ini sakay na ang akong ini sakay na. Oh, tara. Oh, mag-swimming ba? Oh, sige, sige. Oh, kulat usa. Oh, tara. Pagkaon. Sige pa. Tayo pa. Oh. Tapos ah. Uy, doon ko away. Ano pa? Ano? Sabay soft drinks oh. Something. Soft drinks. Sama ka na. Soft drinks. Okay. Kato, do ka Sprite. Gaan ganyan na problema ng mga babae ba? Do ka Sprite. Puto ko niya yan eh. Tara, tara. Tara, nagpapay-papay. Amping, amping. Amping. Ingat. Pagsulat mo, pagsulat. Pagsulat, ako gusto. Talawa, ayaw pa lagi pang kaon, wala na mo. Pawawaw, pero talawa. Gusto ko na mga kaon. Ayaw pa sa. Ayaw pa sa alikian mo nga. Straight from the heart. I can sing it to say. I can sing Sleep from the heart. Saya mau usah ke singir.